May kalaban dyan, may kalaban dyan. Si Lolo. Kung maglapta ka mo, kalma lang ah. Loot lang ka mo, kita na yun tada yun. Double tap mong W. Kaya yun, ay yun. Kuha ka mo rubber chicken. Hindi magpapatay. Kung ibang bot na daan, kita na tayo pistol ron, patay ka ron, hindi ka na umasan. Masulit naman ta. F. Show my rice, show my rice. Sige, sige. Dala kita. Dala kita. Dala kita. Hindi ka mong... Alam mo tayo. Ano na mo, botong? Sige. Pala na. Mahal lang ba? Pare pang i-check yung mga lawas. May nga po, ma'am. Check it, ma'am. Why good? Sorry. Try mo sa bangga, ma'am. Sa may sea orb na yun. Why good, ma'am? Sorry. Sige. Hindi na pala. Sakay di oh. Chris. Sakay di Chris oh. Blanco yan. Wow. Dami na tiro. Di ba tiruan? Ano ka tiro? Gwapo ya. Ewan ta karon sa lakyan no? Sakay na.
Sige, sige. May armor naman ko. Ano ba mo? Sige na ma'am, okay na ma'am. Oo. Sunod ka mo. Sunod sa balay. May arat sa paming zone. Sunod ka mo. Ari, hindi magwatan ay. Patulada na yung mga nung pula sa mapa. Hindi danay, kita ba ming zone pa oh? Sa babang natake. Ang sabi ko, patay si Blanco eh. Araw, kita mo kalayo, bakit tahon ba? Kuha tayo ng salakyan, Blanc. Hindi pa. Garet pang lugar. Wait lang. Ano kayo makakasama na ba? Lala, sa likod na sig. Lakat na. Lukpanta ka ron. Okay na. Kata sa tunga sa circle. Kalanta akong Battle Royale, minsan biya yun yung pang. Na car. Katos tunga. Sanda lang ang blue na marker. Ako na. Kita ka to lang kasigag lang sa punta oh. Katoy ng crate na may mas kusong ka na armas. Bigyan tiro anay. Ato? Ito kita mo? Kuya eh. Buhay pa sila? May tiro mo dit. May sakyan pa salakyan. Oh. Hello? Dilagay kalma. Mulai gisir. Pacat na yung isa. Dalanggan. Sumakita. Fudge. Nakatanta. Hindi ito sumakita. Kita nyo sa? Panghil ka mo dahil na ihilawas nyo. Z. May ano ka? May medkit? Kita. Nakatana guro. La.
Palapiti sa mon. Yan si Chris, oh. Arna. Blank, patiruwa sa blank. Tiruwa ang kontra. Lakata. Pin down to diyo. Lakata. Alin to diyo. Beg, lakata beg. Kato mo sakon. Kita nyo na, ang sa sa 105. Ato ko. Wala ko bala mo tao yan. Sunod knockdown. Puligis na i-blank. Pabira na ka mo. Nagusan. Wala ko bala ba? Normas niyo ako? Buhay pata, kaya tani. Apa, to pa kadto sa may slakyan, may garaydo. Blank, sakay blank, nakatata. Blank, stoy. Sakay na, control F. Lata. Ara ka control F, lakata. Control F, mapatay ta ni siya, oh. Control F. Tas ba? Ara dito. Hindi na, oh. Regroup to rin sa balayo. Kuha ka mo sa mga daklananon nyo. Army sports drink to you. May shotgun pati. Sino mo, may medkit ka mo da? May medkit ka mo? Ara ka to di sakon. Ara taga na ka mo. Are. Ara, share nyo lang. Heal ka mo danay. Ano ko bala ba? May gatiro sa southwest. Kuha nyo tayo mga bala ka shotgun. Pila na lang kontra, 3. Naka-heal na ka mo? I-max kid. May medkit, di ka medkit, oh. Kuha ko na lang. Di ka mo. Meg, areo. Ara. Pilita ka kadto sa west. May balay ko doon nakita. Or may crate niyo?
Ara, kuha nyo gilisod, kuha nyo. Lakta, sige. Hindi makagi man. Control F na. Saan nagkuha sang gilisod? Ay, guwap. Sorry, kid. Saka, nito. Balik sa babaw. Alang, balik sa long. Dapat arat sa high ground. Una ka mo, kabiran na ka mo. Halika mo ni. Ron, di ka na Ron. Cut to ka mo sa west, may balay ko ito nakita. Hello? Cut to ka mo rin sa west. Sa 240 degrees. Dire yung blanco sa mga balay, di may tatlo, di ka balayo. Tatlo na lang bilhin, no? Salamat, salamat mo ba? Blanc, kita mo ng pink na balay? Ilot na, ikaw na. Ikaw nung mislak yan? Pati mo nagtiro? May armor pa kamuda. Nakita. Kaluwain ako di armor. Mega ride. 107. 105 gali. Blanc, karagasin mo na yung Blanc. Kita ko sa Blanc. Katuloy sa likod sa truck. Kita ko sa apatay sa Blanc din sa Blanc. Knockdown ko sa. Ara sa may east. Knockdown sa. Bantay na ba sir? Hapa na ron. Ron, atras ron. Baboy ka na. Aras na sa piyak sa likod sa piyak. Wala.
Ay, Ron, ikaw na lang sa Ron. Ara sa Ron, sa likod sa balay. Minasal baryo, budya, patya sa Ron. Oh, okay, nice ya.